Hi guys, manihapon mini Mario. Mario na ang tawag nato ni Sherwin karon. Lami kaayo ang iyahang sudan kay nagluto siya sa bangus iyahang gi sabaw. Nagluto pud sad siya sa tamban iyahang gi ginunan to nimo. Gitimplahan to nimo. Lami to nga timpla. Apil dagto magsudan ta dagto. Kay lami kaayo ang atong sudan karon. Tuytoy. Nagsabaay na pud ang tuytoy. Kaganiha dito sa ila ni Lilin. Ang itoy si Mocho naligsan. Murag nasad pud bitaw ko kay kato nga itoy manggod kay lambing siya baon niya. Ana ang pag mukaon ka kay mo ana gid say mohan niya mag-ana-ana iyang tiil o. Duha ka tiil. Agoy nagsabaay naman sa niya. Hey! What happened? Ha? Ali, ali. Ipasaka na to. Ali, titi. Kanira ha. Kanira ato isaka ha. Kanira. Oh. Okay. Mura sa kugnakuan kaganiha kay lambing biya sa to nga itoy. Ganahan manggod ko no. Kay ako dog lover po sa ko mo nang Dana ay na ko na ipagawas naman sa ni nato sila. Ay ipasulod na lang ni nato sila di. Agay. Ang isa po titay. Pasagdi na sila. Sige na kay kaon. Nara malipay jud ko diri. Mawala ra akong stress daning duha o. Okay. Si Daniela sa okay. Kani si Daniela lambing pud sa kay ni si Daniela. Oh, kanila si Piolo mo dili kayo lambing. Ya kani isa. Mawala ra akong stress. Ya dara ang isa mo. Kani bihib pud sa ni siya. Si Piolo mo dili bihib diri. Si Daniela pad. Daniela. Okay. Mag-kiss si Daniela. Okay. Ay, pag-kiss na ako, ha? Kasi Mario ra mag-kiss ako. Bitaw mahugas na takay. Hugas na dani kay kaunat pa. Yaway ba rin na buwan naman siguro. Okay, kabog na ba dani? Mahugas na takay. Nagkawid-hawid daw sa kuan. Ngano maninak? Naunsa man din ni siya? Wanay bitsin. Wanay bitsin. Hala, wala ko ni bitsin. Sige na. Kana pahukad na pud kay agkaon sa tasa tamban. Bitaw nasad. Okay. Unsa man na? Nasad jud ko kaganiha kay namatay si Mocho. Nya, buyag pud sa kaayo to nga itoy kay tambok niya. Okay. Ganahan jud ko. Pero sa taman. Nasad jud ko eh. Unya na sila bahugan, balag magsabaay na sila kay ngano. Maskin pa og gibahugan na sila, unya mukaon mi magsabaay ra gyapon. Sala di ara sa atong sudan, tamban unya na ay sabaw. Ang magpre si Mario. Kita ninyo ang kibot-kibot sa baba ni Mario. Pero okay ra na. Siya ray nahibaw sa iyahang gi ampo. Datong kaisa nag-ingon ko nga nganong dili man nimo agkusgon ang imong ampo. Ag-ingon siya nga basin makadungog ang Ginoo. Ay Ginoo ko. Mangaon na ta. Lami kaayo ang atong sudan mga day. Okay ba? Ikanaog na ay pagdawid lagi sa kuan nga guys. Pahugas ito kay naghawid ka. Magkaon ta di ta mag hawid-hawid ani mga kuan kay pagkaon baya. No? Agoy. Masaka. Isibog na dito gamay, isibog na. Kay ikanaog na namo ni karon ang mga itoy. Baging lagi dili na ko ang kuan dinhi ipasulod kay ang floor mat mga bayot kikit-kit dadto hagoy sayang nya
Naka-discourage na dahil ko kung What? naay ang damage diri sa kuan. Balay. Ano ta? Tanan. And dahan kayong salamat sa inyong tanan karon. Napaghapon mo sa What? ako ang channel. Nagtan-aw paghapon mo no. Manang ako niyang ni uploadan kay dato mga niagi magud nawala akong gana tungod anang mga balik-balik lang ng comment nga way mga unod na comment nga wa man mahimo dana nila kay naa naman ni nasugda naman ni so go maya bitaw agoy tika eh na ipakanaog kanaog nami ang yang sabaw ni Mario Ito po ito isa ma. Hindi ka na mo. asa sa itong isa Gamay. maluoy ko sa ito'y lagi oy ang katong ito'y ni utik nga nahatag dito puti ang mata makamrasan ka na atong itlog diha makamrasan ka na atong ikipi-ikipi ang atong taler kay basid makamrasan kaon og may papa Meaning nga. ito guys ngaon pa nya ugma magsabaw ko tapos sinigang siya magkuha din ko dito dahon sa mga kangkong lami na din kaayo ang atong kaon niya si Mario kay dili siya ganahan kay kuno panus kay aslom kuno na panus na dili man akuan panus mao na jud na siya lami sa sinigang nga murag panus murag panus aslom no di siya ganahan pero ako magluto og mapuhon ganahan di siya yung kuan kaon na may tamban sudan pud sa na nila sa mga ito'y karon naon ta tanan si Papa wala si Papa sa balay ang ito dito si Mother Marites ug si kuan kana ang kuko kay si Papa to sa Surigao kay namatay ang igagaw o pag umangkon ba niya murag igagaw siguro diba yung uyuan na tunamo mga angka Saba to ito saba. Ito diba? Ito. Agoy nagsamot ba? Uy. Nagsamot man hinuon. Nagduwat putot ni ma. Ha? Nagduwat putot ni ma. Asa? Okay. Kana asa nagiwat? Putot. Nagiwat ni putot. Siguro na. Nga unta. Asa ka isog nako? Ito mga unta. Tanan. Imo nang gibasa na ni bugas? Very good. Sosyalan kayo ko ano. Thank you, Mami Vec. Kanila ko. Tanan-tanan. Ate Mar. Madam Cha Orion. Kita pa ba ito ako eh? Si... Uy, Madam Cicilo, thank you so much sa imong mga kuan jud. Sa imong gipang send nga star sa akong Facebook page. Grabe bongga kay si Madam Gisilo Ugsik, ate from California. Grabe ka bongga kaayo. Daghan jud kay salamat sa inyong tanan.
sa Star. Sa tanan-tanan mga nag-send sa Star sa akong page. Daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. No? Kay nga ay daghan galupad-lupad. Tan-awa ang among atog oh. Aw, alkoba. Daghan kay mga langaw-langaw. Naa man gud kato. Bangag man gud na dana sa kuan, banggira, kawayan. So makasulod jud sila. No. Kaon na papa? Buat ba? Dili ni mo na anaron pag magkaunta nga imo tagan sa bukog. Kay munang usahay nga kasirok ang mga itoy. Agoy! Hoy! Kuha na kay agoy, naku kaalingog-ngog ba kay dana? Pero ito te. Pagkaon na. Okay. Tahu ni mama kata te. Atau dia ko bata dia kamay deh. Ikanaw na. Dapat manong ko na nila. Awin nila yung bata. Pero datong kuan ni agi, yan ni tabo. Agoy. Dahang yan naglupad-lupad oh. Kanang duha ka itoy, gidala na nako na dito ilhan ni mother. Hagoy Ginoo ko kay agtabok-tabok man ito sa karsada, maligsan na sad. Nga, katong nag-ato ko dito, grabe silang duol din sa ako Nga, gusto agpababa ang itoy. May bawaan man nimo ang itoy nga gusto agpababa ka ng aglambing bitaw dayon pag abot. Nga, akong gibalik dinhi pagdala kay murag agkaluisan ko ba nga basig maligsan na sad. Agoy si Mucho kay naligsan man gyud. Murag gyud kahila kun kaganiya nga ka-imagine ako katang dito ko ila nililin kanang mag-edit ko. Maglingkod-lingkod ko datong salasit niya. Mag-ana din na siya labi nag nakoy kaunon. Ang iyang duha ka tiil kay ana-ana. Magtindog siya ana-ana. Nya ag ana siya. Munang kahilakon ko kaganiya nga namatay si Mucho. Sad kaay ko nga ingana ba nga pinangga ikaw nimo nga itoy, pinangga nimo nga kuan kaning iring di nako ni pinangga dinhi. Agpangga man ko sa iring pero kanang iring nga buutan bitaw agoy kaning iring mga iring namo dani kay kawatan man. Nangaon mi dani unya natoy ka isa nga wala naman lagi nako edita kaayo ang akong video. Nangaon mi dani nag-ana-ana ko agoy ang isa ka iring didto sa kalha. Nakapahit gid siya sa isa ka gutad. Mga dugo ganahan. Pero kani mga itoy nako pinili ra pud nako kanang ganahan ako. Kani ba ka itoy ganahan man ko nila dani. Kani ang nabilin kani liwat na siya ni putot. Nya ang si Daniela ganahan pud sad ko ni Daniela kay ngano. Para makaabot ko diri maglambing din na si Daniela. Duol-duol na siya. Kiss-kiss. Munang kung naaya kay tabo labi na og pinangga na ko nga kuan nga itoy hintay og itoy mura sa ko agka kuan nga agkawala murag agkakuan ako huna-huna ba nga luuya dadto ngano namatay Hindi ko ling to ma. Hindi ko ling to ito. Kato mang tay ipabili na ako dinhi ang laki nga itoy kay di ko ganahan sa usay sa budget kay burikat kay parang ni putot nag-anak-anak papangan ni putot dinhi pagdayon dala ni putot dinhi nanganak siya nya pag kada sila ni Daniela kauban na nya pag diri na gid mi nga nagpundo nanganak na pud siya burikat ang bahadyo na iro nya hindi ko ganahan usahay katuunta ang laki nagidala ni Koreana gidala mo po ni Koreana kay mo giganahan namatay na si Mucho wala na Dablan ko to ma. sayang sayangan ko kay ingani po yung hitabo nagkuan nagluto kog dugo dito sa ilang nililin nga ingani lagi kay nangita pa may bagol
ni Koreana. Agoy ang itoy kay nagmaniho man sad siya dito kaon sa kuan kay natadtad naman ako. Nahiwa naman ako ang dugo. Kaon po siya dito. Agoy, isa gid ka ana yang nahurot kaon. Nya. Mo to. Nagkuha na pud ko sili man siguro akong gikuha. Agoy kay pasagdan man ni Koreana ay naglakaw sa si Koreana kay nagkuwag suka. Pagbalik ang itoy si katong mutso gipait-pait na pud niya ang dugo. Mo to nga nagamay gid siya no, nakuhaan gid siya og duha ka slice. Karon akong gidala ang itoy nga si mutso dito sa sulod. Gidala nako niya akong gibutang dito sa sulod. Dagana gid siya paingon dito sa nay dugo. Munang makamis kaayo ang mga pangitabo bitaw. Munang agkasad-sad ta. Nya kagabi kusog kaayo ang ulan. Mao to nga dito na lang ko nagkatulog sa ay kagahapon kusog kay ulan. Mao tong dito na lang ko nagkatulog hapon sa payag. Adtuan gito nato dito ang kuan katong comforter daw kuan habol kay murag kagabi nga nagkatulog ko murag nakoy agkabatian nga kuan ang naayag lakaw-lakaw. Hoy, abog man ko dito. Hoy, tete. Untik. Kana na to bibo hawiri bib. Pwede magkuan. Tabay. Ako ning tilukon ang ulo. Kaning ulo daghan pud sa ni unod. Nang atong tilukon kay sayang. Kita magsayang-sayang kay Ang buang bakit? dili sayon mangitag kuan. Pampalit, di ba? Kay bawg jud mo dana. Nang atong tilukon. Unsa na nga tubig imong di? Hawiri sa na siya bagay pa di mas kabaay. Kusa. Unsa na nga tubig imong gi kuha dito sa kuan? Ilan ing kumiloy? Ang kana mo hindi ang linya, maskin pagkusuking uwan. Dili ag kalubog. Pero kaning dani sa amo nga linya, lubog. Lubog pa sa Mana? Dapat bata mana? Meh. Dapat bata. Hawiri kay sa baay. Kita nang. Bagay ba? Tulukan yung kanon. Ano kito doy? Kugos na ni Sherwin ang isa ka. Itoy. Ang isa ka itoy magud kay sabaan. Ito anak. Di mas tagkaon. Ako rin tilukon ang kuan. Bukog. Diri kung uwan na dili gyud kog silbi diri sa dalan. Manang nagsabot na gyud mi ako na siyang giingnan nga ug mag-uwan na gani dili na ko agpangas dito na sad ko magkatulog sa pikas payag namo. Kay para pud sad na ay tao dito ba. Na taw-taw usahay kay magabok ang payag ug samot kung walay taong magpuyo. Nya. Wala gito kagahapon. Usog mang uwan. Dito na ako nagkatulog sa kuan. Payag. Nya. Kaganina pod dito ko kang tinay. Nabayad ko sa akong obligasyon dito kang tinay. And then next kuan sweldo maimpas na nako ang obligasyon ako dito kang tinay. Nya. Ang diha na lang dahil sa kapunungan ang akong kulang. Pero okay ra, laban lang gihapon. Laban lang ta sa atong life. Diba? Mintas buhi pa ta. Suga ko gihapon ta. Ampo lang sa Ginoo nga. Tanan niyang mga pagsuway kaya nato. Murag na ako kanunay. Ampo sa Ginoo nga. Baskog lang kanunay ang among lawas.
Kakabanta akong pamilya. Mario. Nya, ilayo mi sa disgrasya o kalautan. Mao ginang ako bahalag ang ani ra among kuan basta baskog lang kanunay. Nagunsa na ang itoy? Agoy matutoy. Unsa ba gipatutoy nimo? Ang internet din katong wire nga gikutay dito sa balay nila ni mother, wala pa nagsugod mao nang grabe ka kuan kanang murag pressure bitaw kaayo nga nang labi na karon nga need jud nga mag-upload ka kay udi ka mag-upload pareho ra gud na sa YouTube nga kung dili na updated ang imong pag-upload, ang imong mga video dili na maggawa sa kanang kuan mga kintahay pareha sa Facebook nga mugawa sa wall, mugawa sa newsfeed, dili na pareho na sa YouTube nga dili na i-recommend ni YouTube ang imuhang video. Muna nga kung dili makanunay makuanan uploadan agkanam agkawala ang views moto nga buhaton jud ako ang tanan nga maka-upload jud ko. Bahalag mag-uwan pa na diha. Ngatoy kay isa nag-upload ko uwan. Nga. Una-una na ako nga mag alas 11 na. Unya uwan na paghapon. So aong gihimo napahatod ko ni Mario dito sa karsada kay di man ako kakaya na dana. Danlog man jud ang digis ang ligid kay ang ligid ko an manggod. Unsa nang ligid ana? Mailir ang ligid nya. Uwan pa man gyud. Moto nga naghapit ko dito ila ni mama. Naghapit ko dito ila mama nya. Kana ang akong kuan gisulod na ko akong kuan sa silupin kay para dili mabasa. Moto nagbasa-basa ko paingon dito ilalilin. Anak lang, laban lang. Diskarte lang. Nga. Maka-upload ta kanunay. Nya. Basta anak lang atong buhaton, liyaw-liyaw lang ta sa atong kinabuhi nga maningkamot ta nga maka upload no kay pait pa kayo ang atong internet connection diri sa bukid. Ingani po sa nahitabo nakakwarta ko datong miaging adlaw karon akong gi loadan ang akong home wifi ito kong napalit 1,149 akong gilud bayot. Agoy kay di mangyapon agpaka-upload diri. Natoy ka isa nga nag-open ko. Kuan nga nang sayo kaayo aw alas 2 pa to. Sayo kaayo. Kusog ang signal. Unya kay kung mag-upload kag alas 2 kaysa man aw na. Kuan kana ang ingana lang ang atong pag-upload na apod na mga target views, target time. Ana. Nya kung mag-upload kag alas 2. Unsa naman live views nimo? Wala na. So, ang akong target nga upload jud alas 6 or alas 5. Nya kay pa nga na orasa kay dili na mapaka-upload. Loading naman kaayo. Munang sahay buntag pa hawa na ko dinhi. Hang ako mga pundo nga video. Sabi niya, nakoy pundo nga video niya. Na-edit na nako. Sayo kumuhawa kay para maka-upload lang jud ko. Anak lang, simple ang atong kuan. Basta lingaw-lingaw lang ta. Wala lang tay pang kuan lang ba atong life good vibes. Diba?
always kuan happy. Ako na ba Oo. okay na? Ako ay bahog. Kay baw ko nga. Di mo ayuhon. So karon, daghang salamat inyong tanan ha. Sa tanan-tanan, daghan kaayong salamat. Man kaon karon mag ko pamaw ko sa iro. Man ako. I love you all guys. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye ayuha. Kusga. Bye-bye. Bye. Kusga. Bye-bye. Kusga ba kayo? Bye-bye. Bye-bye na.